Mandawi City Mayor Glenn Bercede may pasabot nga nung absensya sa mga kalihukan uban ng presidente ug ubang national officials sa pagbisita nila dinhi sa Sugbo. Ang report ni Nico Sereno. Sa miaging simana atol sa iyang pagbisita sa Sugbo, usa sa mga events ni Presidente Bongbong Marcos ang paniudto uban ang mga gobernador sa Visayas ug one Cebu officials. Mitambong halos tanang mga chief executives gikan sa Kapitolyo, mga syudad ug kalungsuran sa Sugbo, lakip na mga kongresista. Apan wala makatambong ang mayor sa Mandawi. Dihang gipangutana, matud pa palarga siya paingon sa kauluhan ni adtong adlaw para sa clarificatory hearing sa ombudsman sa iyang kaso. Butang na to, di ko mga to, samok ko ka. Di ko ano. Nananggit ko sa ospital ni Go. Nabigo ko makadto kay lockdown, 11 o'clock. Wata kay bagong sa oras mo man. Ni sa airport. Samtang karong si Manaha usab sa laing aktibidad sa Kapitolyo gihapon, nahimamat ni DILG Secretary John Vic Remulla ang tanang mga chief executives gikan sa mga LGUs, gikan sa gobernador ug mga mayor sa syudad ug kalungsuran, lakip na sa mga mayor sa highly urbanized cities sa Lapu-Lapu ug Cebu City, gawas lang sa Mandawi. Pasabot ni Bercede, doon na sab siya'y mahinungdanong gilakaw nga nakakomit na sab siyang daan. Na postpone, na cancel. Ni commit na kumadto ko. Pag sunod schedule na nakuy laing schedule na murag importante kayo, motong nananggit na ko. Gihimakak sa mayor nga may issue maungwa siya mutambong sa mga events uban ang mga national officials. Wag yun. Administration ba? Wag yun. Inspeto yun ko. Bisag mo patawag pag-usap si Gwen. Si Bongbong. Basta katugod kay kaso mo dito. Kalita katulad hearing. Kailangan excusable kayo ba? Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.